Hello, gagayam na imbag nga oras simanan. Kapadasan ni Cubs at Berto, ti may patangatang dito man ng biyanang nga drama, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak may manan ti drama, hello ka ni Girly Badangyo, Roji Badangyo, ken dagiti anak da. Kasamatan ka ni Risa May Benito, ken ni Mara Sidoro. Kasniman nga ruti ko na ni Cubs at Berto, dirman ang biyanang. At dasipsiputa ka na pintas kan sexy ababaunan iti karuba mi abalay. Aminado akman a crush ko dayjay a babae iso apasaray kiddayak no makita. Ken wan gayam may sa ako na balo katagtawan nak ita iti 65. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, tatang, asino man tikid-kidayan kan sagsagawi siwan nyo ditan? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaruba tikid-kidayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kinidayan nyo day takatulong da di ta. Saan mo't Hindi sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo taa mga numabastusan ka da kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak, kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya, atap yun lang day ta. Saan man atila kidkidayan nyo di ta, tatang? Di yo amo day ta babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyak sang sangitam. Ken papanam, nagdakkel matabag mau adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ka Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya ambok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Agam, anya jay kunam. Saan na ka susweldo na iti amam kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may markila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayaw. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod, nagado agamit itibakan ti asilid, saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo, di kay naagbutang. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano kami nasusulduan sa masyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo tanagrugitsan, kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Agatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipon dita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kan tayong tagatas. O sige,
Pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito'y akong datar. Agyaplagak dito'y. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, wine. Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay indulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Why, naimpudak nga men. Iso nga ado ti idulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siya, timang sweldo ken kwa na anak ka. Saan ma problema ang dayta? Anya, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para temple ti kapek. Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong magtikayat na. Kat apay, pasit ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kano agpamasahe pa'y ni tatang nukwa, agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't diya babae. Kayat na mo't, paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmatirik nakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, kan panang masmasahim kanyak. Nagrosing ti ayat ko para kin ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o ihilingin ko. Ha? Ay, katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masuraw, iti na ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siyo amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apeng agkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruray. Anya, agayan ayat nga. Na-develop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pagasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanyak at napudno akmut kinkwana. Ay nalakay kayong tatang. Baybay anyon day taabanag. Nagubing nga adayo day di Alerma ang maidilig ka na kayo. Apay, masigurado yung adi na kay panawan day jay. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatun na. Ay, jakpat yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di babae? Lukwon na kay la day jay. Saan nga raw?
Apa, di ka makaawan, Mina. Ah, Makiasawa kang aminan. Tapnusan na tila pakasiksi ko ram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, kituan na. Di talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, kituan na. Naitaman ti kayat ko kin ka. Taam mo mapanunutan ti masakbayan ta. Agurnong ta ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Ha? Nilermamag. Angawon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Mala. Sikati makaamaw. Mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ha? Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taalaag titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin lang ita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo Sige, itad ko na ka na sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayong tatabal tao. No biyayong mat gayam man tayo sigo na babaunin na dita karuba. Ay. Una. Awanan. Inatiw kan, hilino baraw. Lakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung ngam nagpintas pa eh. Anyat sekreto yung aya tuladan kay man. Oran anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuting ka nga agaram. Mababainak nga ron tata. Ay, awan na. Talaga malakayan ka abaraw no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit ka. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hanggang kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palso na tadamag. Di da kano susweldoan sa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagida. Ngam ti kinapudno na saan da susweldoan ni Lerma sa pimanaw ay. Kat no talo bulan na saan da sinweldoan. Ay, kastaya tata? Wait. Isungawan babain da kita tao. Kundi katulong na, nga maawan mo't gayang pagpasweldo na. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Ringan kan taw no panangana. Ni, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Ringag taw no nakaluto akong ta pagtumarag ko ti agas. Ne, kitain nyo Taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay hindi ka makaawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmait. Pag inanantamot ni nanang mo takaasimait. Ha? Nanang ngamat. Katuan mait. Talaga mo ta may kadwa ananang mo ni Lerma. Isa nanang kunam kinkwana.
Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kukuamon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatom mat amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yan. Manon nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si kati mga sikasukan kwa na. Ngam baliktad samot kan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutan matan. Sana, tulungan ti amak Lerma. Amumat alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biyangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumuaran ti pudno nga ugali day na babae. Natangsi. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasiyo ta diyo spoil den ti nobya yo. Adi punin na kay una yan. Adi pa na nasasawang ba't, Mina? Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangaraw. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dahi babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pamdata. Tatang, No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnadanmay. saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Tamok adiyo la maidiretso day ta kanya. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mang bibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wayne, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibyangan na mutan. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon. Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mo't lata, mahal. Ta pangrogyan tayo ti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos ka mo't Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurot ako ay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige mahal, dalian mo ah. Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo na gitabag mo ngay. Oo taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laang ti lugar na Lerma.
Maamok mo't lang nagitidadakkel na. Ay, nagmayat tarik na nakatumpungak itikas kan ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo't ni Lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras kon nga guru, uray dito terminal, ng awan mo't time. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Anda ka dito ni Lerma? Kita man, ang mga nagsubli, nagawi dito kat nalipatan nakituyen terminal tibas. Lerma? Awan man. Apay nga kayo dito terminal. Orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala ititikit, gamday, manuurasan nga orayak dito, awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay na itianin dita. Saan? Orayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi eh. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Nauray yo? Awan mat. Intarayan naksamot san ti awanan bay na babae. Lakit di ah. Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan na naala na amin na kay kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat indalan na kada kayo. Lagi jay duldulin ko nga alahas ko ah. Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o idrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga'y anak ko. Hello, gagayam, kumusta kayo manan? Kapadasan man ni Kabsat Rosing sa napod na nagan, ti may patangatang diti drama ama ng biyanang, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti drama, makablaawan pa dagwarda Lemar, Angko, dita Luna Isabela, Marjorie Garcia, kini Jovith Rillera from Jeddah. Kasliman nga rod ti ko na ni Kabsat Rosing. Dear manang biyanang, siyak tay tawa din na mo ti umisam. Iso ngay bagbaga dagiti tatawa kas labak-baklayak kano ti problema ti sangalubungan iti kastoya jarko. Diyak man na mo ngam naglaka kami nga gungat. Kat kasla na kay ruwama kun ti kasta. Kat apno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysan. Rosing bakit? Nakitam tay butas ka. Diyak mo't makita ni Jenna sa Ay, kabila. unay mo daytan edo. Amin mo laki di mo damagam kada tao. Kat damagak lang at amang ano nakita. Awan nakita. Nukwa, isimpam ngamin dagita gamit mo. Tapno saan ka nga agbirok-birok no kasapulang. Nala, biro ka kay Jelikod. Amang ano diyak lang nakita. Nakawarwara ka ngamin. Ultimo medyas mo, damagam amin kanyak. No saan siguro ang nakakapit day ta ukupam. Damagam pa'y kanyak no ayan na. Ni Rosing mat. Tila ibang baga naman. Wala, tayo nakarod sa pula na. Day ta ti kagurgurak nga. No adda di yung makita. Damagan nyo amin kanyak. Makakasurot. Unay kat na asawa ko na yan. Napudot aka na yung ti ulo na. Ay, no apay mo nakasta tinagbalin nga asawa ko. Napudot aka na yung ti ulo na. Unay mo't day ta ang maestrayon. Tapamiting apamiting. Awan laka meeting. Ay, masadotak amapan makimiting. Ibagam iti maestram. Apay man ngang ungtam ta anak mo na ayaro sa ing. Kasano pamiting apamiting dia maestrana. Noan niya launay ti ipampamiting na. Kat nabayag mo tantay na udi apa nagmi-meeting niyo bakit? At siguro importante nga ibagada, iso nga agpa-meeting damanan. Saan damot abastag pa-meeting latan nga awan gapgapuna kay? Di da pa'y laisurat, ta ipawit da kadagiti ubing. Manaktak mo't day ta ang meeting. Ay kat mapankalat ta awan mo't pakakumikumam bakit? Awan nga, jak pa'y nalpas dagitay ipaspasok asabsabong ko. Kasano kat di mo't makaid na nagtamula masabsabong?
Disturbo am ti panagdakkel da. Ta alis kamot nga alis. No adda makurso na daam apaso, ialis mo. Inton kwan, ialis mo manan. Ay awan bibiyang mo, ta saan asika ti agbambanog amang yal alis kadagijay. Kaya't ko nga rudmat nga agpapada amin apaso dagiti mulak tapno napintas abuyaan. Akat kasanaw, mapan ka nga rod makimiting tanay. Ang mga no importante ti ipamiting da. Amumot nga da trabaho, jak makapan. Jak mapanang, masadutak, makumikuma. Usay, nganyat kukwa manak ko. Kitaan nyo nga isimsimpak dagiti mulak. Damagin nyo pa ilang. Apay, yalis mo man ang dagita mulam. Wen, tanaging pismet kinagatang ko. Kintapno agpapada ti kulor na tapno napintas abuyaan. Ay, nagligat met nga ikatunday tuyan ay Nay, apay, agpupudot kan sa manay. Ay na makapasurong nga rod. Saan amalmal pas ti trabaho. Awan pa'y inanada taong. Aga ginanaka mo ngamin Mabalin mo mo taginanano kayat mo. Takukwam mo ti oras mo. Awam mabus mo amang manmandarken ka. Kanada ka lang mat dito'y balay. Ay nauray ada aklaan dito'y balay ngam adulat ta ti trabaho. Makabannog lat ta. Masikuranak no jak malpas dagiti trabaho. Apay aya akasta ka. Nakamisuot ka kanayon. Akaslada kanayon kaguram. Di ka pa'y umisaman. Nalipatam samot ti umisaman ako. Kita man talangam na kas kalabakbaketan launa yan. Taungat mun sama kanayonan. Kan nakamisuot ka basta makita ka. Saan ka matakas tayo di balasang ka? Amo mati umisam ide. Apay ay amadilaw yung amin. Masadutak nga rod nga umisam. Umisam ka kikden no maditimod mo. Apay, agap-apa kayo ay iti asawa. Ay na di kay man agbalin aman na kibiyang nanang. Saan atila pa kibibyangan nyo? Concern naklaang mat anak ko. Isungag damaga. Panawandak dito yan no awan ibagayo. Tani, jak makatrabaho no adamang buy-buya kanya. Nalangarod, mapana kundi tayo store. Naidagasak laang. Anyat masidaro sing bakit. Jay nabati idi aldaw adinendeng Nabanuga, jak makaluto. Ala, agmerinda ka pa nga ron. Madamdamata yun to namang malam. Nasapa pa'y matkit di Adden sangpet ko asyupaw. Agmerinda ka pa Ay, gastador ka mat edo. Gumatang ka iti kumpur ni. Kat pasalubong ko mat nga ron kada kayo iti anak ta. Bakit? Tapno maragsakan ka mat Tani, kasla agloy-loy tapingping mo. Ta nakamisot ka mat ngami nakanayon. Bakit? Agragsak ka mat Apay ay apilitan nak nga gragsak. Katawan nga ron raragsakan. Ay, mandi tirik na kiti kasta ajar mo. Nagdagsa ni tirik na no kanayon ka na kami suot. Apay, ada ka di problemam kanyak? Ibagam tap na amawok. Anya ti aramideg tap nagbalin ka naragsak. Ibagam taramideg bakit? Jak amukin ka. Drama ka manin ako na. Saanin nga uso day ta drama? Adula amin. Apay mat na di asawam idaw. Lima ba sa kijibalayo itay ngam na kami suot kit dahin. Kasasaok ngam di pa'y sumungpat. Ay, jak manamoy tida diyang asawak tatang. Saan kumot nga apaan ngam kaslawan nararagsakan na. Amangan ba no kurang lang itila ilaw. Anya kurang tatang. Kat no pirmi alailokin ko na. Uray saan analailokan niyak nalambingak latakin ko na. Wala, di mo ik-ikan iti kwarta, isa akas diay. Ik-ikak, tatang. Kat no irimit ko amin na matmat gadakin ko na. Laglaka pa'y nga gungungat no kwa. Ada tayo na minsan ngay nangaw da ija istor, kat ay na, lagarmalait mo tayo. Pinagsasawan na dyan ng rabak kin kwa na. Di na ngamin kayat ni marabarabak da ija, tatang. Ay, bagbagam di asawam tanay. Ibabain na kamot no daduma. Siyempre, asawam lata. Apektado ka no, adda pa bainan na. Bagbaga akmoy. Ang isumat lata. Apay no sorpresaan. Amang ano kasta ti kayat na. Ti masor-sorpresa. Wano saan ikam iti pakakumikuman na, tanay. Diyan samat lang kami nagwalwalis iji balayo ti kukuinan. Wansa
Mayat sa ngagpaiso, no? Da sa bali pa ka kumikuman na. Maring masursuro na ti umisam. Panonotam ano niya ti pamayam, tanay. Kaslabi makutan iti hustaw. Tadi mo't umisam apulusan. Ne, anya dagijay intulod da dito ang materyales. Anom dagijay, Edo? Sorpresa kan ka bakit? Agi patakder tayo ti pagtagilakwan dita sango ti balay. At danton pagin kamam, Roseng. Anya dayta? Agplano ka, siksi ka? Di mo pa'y damagan mo't nga umuna kanya. Sorpresa nga rod bakit? Ay, awan dayta sorpresa. Kaya't kung amin nga da sa bali apakakumikumam. Ay, mayat na. Kada na yung tinkam tayo. Okay, magustuhan mo't lang. Kaya't mo ti sorpresa kin ka. Katwan nasaya at mo't tani. Awan pa'y istor dito abanda. Adayot yayan ti istor dito. Isu nga rod aday tati na panunot ka. Kan aglako kay ti merienda. Fishball, kikiam, barbecue, mananakyaw, kasya. Una, basta awan utang, Edo. Mabayag ka di pa iti order mi manang Roseng? Itay kami pa dito nga gururay manang. Ay nano, di kay makauray. Mapan kayo iti sa bali apag tagilakman. Ha? Di kay makauray. Kat amuyo mo't nga ado kayo ang customer. Suruan nyo mo't ati makauray. Tamok ngamin ka first come first serve manang. Sorry da kami ngamin ti mo na nag-order iti fishball. Wan, ngambas-bas ti order ti simaruno kada kayo. Iso nga ino na. Nagado ti order yo. Iso nga inyo di kayo. Ngambabit lang mata. Malangaron, inton maminsan langan manang. Pumanaw kami. Aywan, pumanaw kayo lang. Awan na sakit abakrang ko. Ha? Saan lang mat ada kayo ti customer ko? Ado ti customer ko dita. Ading Roseng, agpaludak man. Naguray ka kani. Adda pa'y kukuha. Adalod mau. Wan, adda. Makauray ka. Tatunwak bi ito'y impatuno da barbecue. Ikat di ka agungot Ibagam iti nasayaat Nagdadagulit kayo amin. Laklakayan kayo. Hindi kayo makawawat. Agdamdam magaklang mait. Anya ti maday ti panagdamag kwaya. Kitaam nga dakukuha. Ngam ising-singit mo day talod. Ha? Ay, makapa-stress kayo mat a customer. Di kayo makaururay. Agpautang ka man, Roseng. Mabalain ti umutang iti kape kan asukar. Day tamat lat paglaingan nyo mat abakbakatan mo, nana. Apay. Maditi umutang ditoy. Bawal. Awan ti utang. Manglugi kayo lang nukas na. Lugi negosyo. Bayadak mo't lang bigat no ikanak iti kwartak jay sumangpet nga anak kaw. Ay, ingkay ijay. Awan pailat gimat gatang dito istor ko itangal daw. Ngambusatan nyo iti utang. Ay, mangmalas kayo man. Nay, ado tila kumita Roseng, anak ko. Ay, wan nga rod. Nagado ti ginatang ko apang merienda. Ngam ni, awan pa'y uray may sagim matang. Anya, apay ngay, wano ada na pananda. Adda damot, ngam lumabas-labas na lang. Anya, Sapay mang manganda lumablabas dito eh. Pati ti istor ko, awan gumatangan. nay, apay nga tangay. Ay, amangan mo noong tamida ngamen. Kana kami suot ka mga minakanayon. Kasano maawis mo dagiti customer mo ngay no kasta. Kat basol ko manan, amin matlakit di, ipabasol yo kanya. Kat awatam ka di ngamin dagiti ibagbagak. Tapara mo't iti pagsaya atam. Di ka agong tadagos no da maibagakan ka. Amiray sa mati kang malim. Ayawan ka malik. No pa kabasulak ti saan ko apa nagis-isam, awan bibiyang ko ditan. Isara kon ti istor, tawan mo't gumatangan. Adagim matang itay, ngam dayo. Di magaslaang, sapay 5 pesos lakin, di ti ginatang na. Kati pang merienda ala ko ngay. Isardeng kumatan kanalugi ak iti manual daw. Nagluto ak iti maituno, ngam awan mo't gimatang apulos. Ala, dakin kaan, isardeng mong taglakaw. Iso na lang, tas sayang tinagpuunang bakit. Kandiay na igatang iti materyales sa nayaramid nga store. Nagkuna ngamin basta gumatang kalata adi mo pa'y ibaga kanyak. Na ilawlaw anon at akwarta. Ala nga ron,
Ilas mo pa nga ron nga ilako ti karga ti store, ta sayang. Isupay ti maksayang malakaw. Sayang ti store yaw. Nakasiran anak kaw. Huwag nga ron tatang. Sayang talaga taadon tinagastos ko iti dahil jay. Saan pa yan nasubot tinagastos ko ijay? Ay, kasalaw ka di adi malugay kat nakamisot mo't ngamin jay asawam. Saan nagaya mabagay taglako na jay. Taabugan na mo't nagiti customer na. Huwag nga ron Diyak mat maisuro nga umisam. Talaga siguro kas jay na. Wala hangim no kas jay ti trabaho na ti aglakaw. Suruan naman ti umisam Uray kun kundit la ko mga isam no isaw. Saan magtabugbog kawan na pa nagiti customer na. Diyak manamoy ti asawak tatang. Kasla bakbaklayan na ti problema ti sa ngalubungan iti kas ti adjar na. Imbis sa makatulong kay ti asawam saanan tanay seran ti pagsapulam ruseng. Inyaramidan na kay ti store mo. Ngam sinayang mo mat. Sapay mayat ti lokasyon ti istoryo dito Ado ko matigumatang. Ay na, uray sa anak nga aglako, mabiyag kami nanang. May mayat kumamala nga ano matulungam di asawam. Nakaarar sa gid ngamin dagita atat nao. Basit la asaw, masakitan da. No ngamin kasta trabaho, suruam mo't basit ti umisem. Kanalo mamay apa nagsao. Sana pasig nga inunget. Bugbog kawam pa ida. Apa ang madagiti customer mo? Ay nananang, ulitak uray jak ag trabaho, takabailan na kami abyagan ti asawak. Adda permanente at trabaho nila kay ko. Di uray ag tugtugawak iti agmalmalam kat mabalin. Ay, No didak kayat dagita atat tao. Adda ajak pagan ano ida? Edo lang kay, apay, di kasundar kita. Awan trabaho maya. Masakit di tiyan ko bakit. Hindi pala rabi na ito Anya, apa yan ngay? Amangan lumabisin ka. Day tangamin ka, tamaladla daw ka amang mga no dadumay. Natangkam ngamin tulong. Nabayagan na tiyan marikrik na. Kimaroy di rabi Kat, anya taramidan ta? Mapantay ti doktor? Wala ta na agkapsot ako na yan. Marika tanak bakit. Anyat ko na ti Dr. Rosay. Inexamin dan di idaw. Wantatang, Apay nagsangit kang ay. masapol ka nung ag-dialysis ni Edo, tatang. Anda problema iti kidney na. Alya, ay sus, apay nga ay. Kasano da ito yan? Saan na makatrabaho di asawa? Kasano kami paitan, tatang? Kan pangalaan mi nga iti kwarta busbusan mi. Alakit pagtitinulungan tayo abalasang ka. Kaasimit nga rod sa anak ka, no kasta. Bumulod akman iti kwarta yun, nanang, tapagpunak. pagpuhunam nga. Nga agla ko manan ija istor, Kan agluto ak iti pang merienda. Kapilitan nga agtrabaho ak tani. Saanan ang makatrabaho di asawa? Ang mga numasayang lang ti pagpuhunam. Ang mga numalugi manon. Saanan nanang, ikarigatak nga ay aywan dagiti sigod ang customer ko. Day tamat la ti amok apagkwartaan. Ti panaglako. Tawan mo't sa bali ang ma-applyan na trabaho. Nalangarod. Awagak di kabsat mo ija abroad. Tagpatulong taken kwa na. Adda ngamin nang usarak iti kwartak. Jay kabsat mo ti makatulong kan ka anak ko. Barbecue, pagbalasang. Umay kay gumatangan. At dapay kan-kanan alako. Napintas ka gayam na umisam ka manang rusing. Agyaman nak aselya. Ayabam dagiti kakadwam, tagmerienda kayo. Ay, mapan kami kumadita bangir nga istor. Ang nang lukat ka mo manang. Wen, tani kasapulan mo't amang ganda tao ading ko. Alan, ayabamon dagiti kakadwam. ay kakadwa, umay kay dito yan. Ado ti magatang ditoy. Wen, umay kayon, babaros, babalasang. Ado ti mamerienda ditoy. Ano si customer mo ita, malasang ka. Wen tatang, bareng pumigsapay ti pagtagilakwat.
Imaduma tilakom dito yan. Anda pa'y karkarnay kanat-natay. Wen tatang, masapol nga agdubli kayo dak. Tapno mapaagasak ti asawa. Mala, agpili kayo laing mga suki. Di kayo agbabain. Kasta balasang kao. Umisem kang aglakaw. Kita rumwar pa ti kinapintas. Mauno kasta nga umisem ka. Amukon ti teknik ti aglako tatang. Kat nagmayat gayam tirik na. No kanayon ka nakaisam. Tanalagan ti baruhong. Uwen kan maingganyo ti customer agumatang. No naisem ti rupa ti aglaklakaw. Roseng balasang kao. Kumusta ka, nanak kao? Kastaya, nakapsot lat tatatang. Agpapigsa ka. Patib ka rin, ti pakinakam mo. Talaga kasta ti raramidag tatang. Katagyaman lang, tada kayo amang patpatib ka kanyak. Imadumatan ti customer jay asawam. Uwan nga ron, nakasursurong aminan nga umisam. Wine, nasdawa kita'y nakita nga aglaklakaw. Nalawa matingirsinan ka nagajay customer na. Mabutang kami na malugi mananatang. Gapoy ti panagmismisuot na. Isa sursuruan na kanon ti umisam. Kahit, kumusta ti panaglakaw mi tinagmalang bakit? Mayat na kay. Ado tinaglakwa. Nayunak tupay dagiti lako. Pasensyakan bakit? Saan ka pala matulungan? Naimbag to lang napigsa ako. Wan, di ka madanagan. Siyak matagtrabaho para kan ka. Bumawi akan ka itanakay. Saan ka naimot idisi ka ti adda trabaho na. Nagsingpot ka pa'y kanya. Mauray ka nayon ka nga umtang idi. Saan ka nagbaliw kanya. Iso nga ita, bumawi akan ka na kay. Agpaimbag kawan. Uwan bakit? At agyaman ako na ikararagtang aging baga ko. Naragsak nga oras kanal daw iti tunggal maysa. Welcome kayo manan nga agbuyak ka nagdangag dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kat kapadasan man ni Kabsat Sita saan napudnoanagan, tintay patangatang dito'y manang biyanang a drama. Ngamsak ba iti amin, hello mampay kada Annabel Aquino Banton, dita Kawayan City Isabela, ni Jerry Salibad dita Kalinga, kaya ni Victoria Calambra. Kastiman nga ron di ko na ni Kabsat Sita, dear manang biyanang, may sako na senior citizen. Adda kabsat ko asina iti asawa isong agmaymaysan nga agbibiyag. Kat gaputawan balay na pag naadan na, nakipag na iti balay ti inami, kat ison ti kadgadwa ti inami iti balay na. Rogyak nga rudan, ti agsalaysay. Pepe! Ayan mo! Pepe! Ay, tangiwat yun man. Umanukaw kay manditan. Anya ti pukpuk yo aya. Kababain ka na iti karuba. Nakarariwawa kayaw. Mapukpukaw ti walit ko. Ayan nan, inalamanan. Inala nga. Kinabawan nyo man tinangikan yaon. Dala siguro dita pandag tipungan nyo Awan mat, 5 taon na berbero kag nga mawamat. Inalam sa, inggatang mo iti ara. Ay, di yun man amot ibagbagayaw. Dita nyo dita pandag tipungan yaw. Awang araw! May bayan yun awanay. Awan mutlat karga na. 5 pisos sa mutlat karga na jay. Nay, apay nga ma'am, inalaman niya. Saan nga raw? Lagulit kayo man na kunak. Maturo kayo kiteng tarabiin. Isublayer ti pitakak, tanusani darom kayo. Agulimag kayon kunak na Kahit yung sakit ti. Ala, maturo kayo. Didak pagpungtutan. Uyo anak ko, ingkanto man kita, daapong kan angkel mo dita balayda. Idungungtan sa manan ni angkel mo nilulam itirapi Nangag mo day chay. Wala nang. Nagpigsa ti boses da. Nagapadan sa manan. Day chay tumot nga angkel mo. Amuna nga agkabaw ni lulam. Ngam tutupan na pailaang. Awan mo't ngamin aanusan niya Uncle Pepe na nang. Di na maawatan ni Lola.
Wan nga raw, siya kumatimapan. Nasakit pa'y laang batisikat ko. Marigata na ka magnanak ko. Ala, siya kung di mapananang. Dito'y kayo lang balay. Apong? Apay, hanyat sang sangitan niyo. Ay, darom ko, day jaya tao, wag tatakaw. Asina, apong? Day karubak ngagnagan ni ti Pipe. Ha? Agtatakaw, day jaya karuba. Anak yun ni Uncle Pepe, apong. Saan nyo akaaruba? Ay, anak ka. Ay, agtatakaw, day jay. Inala na jay pitakak. Ang mga nadalang dito kamayo. Mapit lang, tabiro ka, kapong. Ay, nabayagan na berbiro kak day jay. 5 tawanan. Iso na ito, yapang. Nay, nangalam. Wow, niso day ta. Ay na, naragirag yung mga. Adda dito sirok ti kamayo. Di kasama tagdigdigo sana, pong. Manjak, malamina. Ay na, amin anaw, ngay bagak nga gigaws. Ngam di na kayat, uyaw. Natangkan ti ulo dahi nga apong mau. Kaya't nala siguro ti maay ayaw, uncle. Nalakamot la lamlamyungan ni apong ka. Ay, awan lat oras kaw amang lamlamyong dita. Alaan nyo man langan, iti balayaw ni apong mau. Ha? Jak masangaw ti mga sikaso kan kwa na. Kanayon nakmut lang apaan. Saan ngagpakaturog, katnay, kababain ka na iti kaaruba. Nakar-ariwawa. Nanang, alaan tayo kanon diti balay ni apong. Masadot kanon nyangkel ang mga sikaso ken kwa na. Anya, Ken kaslasan ngagdigdigos ni apong. Di mo't ngamin ay ayuan ni uncle. apay ngay apapanawan na ni Nanang Ijay. Katbalay ni Nanang Dayjay. Iso nga rood ang nagnaid ijay ni Uncle mo. Tapno adda mga sikaso kan kwa na. Kasta matimbagan ni uncle nanang. Kasarita yun to ah. Pasensya kan iti daytoy ang maibaga, kabagis prepe, ah? Di ka kumamasasair. Ngam awan balay mo, iso anak ipag naid ka kin ni Nanang dito'y balay na. Naragsakan mo't ni Nanang tada ka akad kadwana. Ngam itatag kabawan, papanawo mo. Balay na daytoy, ngam apay apapanawom nga eh. Saan ka wapapanawin manang sita? Pag naedak pa ilay di balayo ah, tanay, jak masikasaw. Kan di nakmat ladeng-denggan. Di napatpat yan ti may bagbagakin kwa na. Lamlam yung takas tati kayat ni Nanang kabagis. Masapul nga atidug ti pasensyam ang mga sikasukan kwa na. Eket awan mo't nga rod pasensya kaon. Naibusan manang. Ay, alang nga rod ah. Kasimot ni Nanang no awan mga sikasukan kwa na. Iso sige, pag naidin mi nga rodan ijay balay, Pepe. Yawid men ni Nanang. Dong dong when can true. Unay, unay. Maturog kayo, Rabin. Sana ka makaturo. Kaya't kultiagan son. Indayunan Asus. kanto. Rabi, ako mananta kayo. Itisi. Maturog kayo naman. Namay. Mandak nga rod. Anak kayat yung aramidag. Agkantawan wag sangit nga griyaw-riyaw. Ha? Sige nga ron. Agkanta kayo latapong. Ala, agkanta kayo, i-video kayo man. Di kayo matlag pakaturog, iso nga, i-video kayo man langan. Tol-tolo dan kanto na lumamay magamuanan ingkanto may libay. Apay, asino dagi bisita yu tayo agsapa, asak ka? Ay na, dagitay man barkada ti kapsat ko a vlogger manong. Vlogger, Wan, napanda nagdidigos ijay karayan. Kat nag-video-video da ijay. ayway, kasla agblablag samot tan di kamsat mau. Una, pangururayan na kaniti trabaho na. Taadon dagiti inaplayan na trabaho.
Ngam awan pa'y mat imawag kan ko na. Nagadungarudan na iti vlogger diti lugar tayaw. Kat oray samot si Kamanong. At damat nakitak apos mo. In-post mo mat jay kaadam ijay talon mong agmulmula iti pariya. Pinadas ko lang hanggang makapadismayamot ag-upload iti video. Tal-talumot di views na. Anya? Kat asino ngay nga ta jay doa ka nagbuya. Daka mo ano asino di Maysa. Basta siya ti Maysa. May katluak ka ng buya. Anya? Kunada ngamin kahit nga da kwarta dita social media. Kaya't ko kumapadasan ng awan ba't agbuya. Agpasuro ka ijay ka anakam aani uyo Manong. Agblablag matlaan mo. Padak ba't labas ti views na rayay. Iso nga agtalo naklatan. Talaga siguro apa nagtalon ti nakaisaltikan ti gasat ka. Anyat kuko uyo. Agid editak man. Editak tayo kansyon niya apong tayo upload ko man nanang. Anya? Ayun. Ado ti mabuybuyak amang ipopos ka dagiti apong dangag kabawan. Nagadumot ti agbuybuya. Wala ta makaparayaw da ngamin o duma. Isa padasak man kidi nga upload ti video ni apong. Dong dong wen kanto unay intayunan kanto iti sinamay. Nane. Naglukon na di nga uyaw. Apa nga impos na ni nanang. Nagano pa ti views na. Naglukon na di ka nakakaon. Tilararaminan na content na. Awagak man. Oh. Hello, Uncle. Nakawag kayo, Mike. Ayan, Mau. Dati ti balay, Uncle. Pakpakanak niya po. Sige, ta dumagasak man di ta balayaw. May mayat no personal ti panagsarita ta. Bye. Sana nasaya at yar aramidem, uyaw. Pagbalinum kat na content ta apong maun. Awan amo ta apong mau. Ngam kasta yar aramidem. Awan mo takas na, Uncle. Pagkakatawaan dan ta inamay. Gapiti kasta nga aramidem. Nagkatawa naman, gaputa marayaw na, Uncle. Adun to, pati marayaw, gaputa nalaing latang agkanta niya apong nga uray bakutan. Basta man, Jack. Jack kanunungan ti kastagar aramidam. Isarang mau, tar aramidam. Uncle, no kasapula na yawid ko ni nanang ijabalay, aramidag. Ayan ti inam, kasaritak man. Apay nga turok na ti kastagar aramidam. Imbis sa pribado ti panagbiag ni nanang, ipapublic mo, Mike. Apay nga tulok yung ayawid na niya apong ngay nanang. Agpilit mo't nga road. Baybay ang nukas tati kayat na. Basta di na baybay ang ni apong mo. Di na ngamin kayat ti panangipost ko kani apong. Wen, inung nakpay ah. Apay ka nung nga impalubos ko nga ipost mo ni apong mo. Katawan mo't dakas iti dayta. Adun to pa'y timarayaw ko nak ah. Ngam nagungat lakta. Anyan. Malabaybay amon, taamangan no day ti pamkwatan ti saan tayo apagkikin na awatan. Iso apat gantalatan ti kayat na. Taam mo matan ti ugali di ulitag mo. Naglaka nga agong ungat. Nanang, denggenak. Nagluto ak iti lugaw ka na, muan. Ita, impasangaw ti kamera ka na ta. Subuan ka, wan. Apay day ta kamera? Ag-video ta, subuan ka, wan. Wan, kunam. Awan. Iyon konti kamera, nanang. Mao din na subo na ito, nanang, wan. Ag nga ka. Alay ka. Nalpas ka na nanang. At titanawm na Uminom ka, wine. Agkape Uminom ka pa titanawm Alan, uminom ka, wine. Kape nga road ti kayat ko. Manjak day ta!
Ay, sos. Na, apay ngay at tinipay mo titasa. Awanan naibulingan tinanom. Kapiti kayat ko. Ay, mala. Agpakada tapay nga ro dito video. Babay, kunam. Bye-bye. Ala, kakapsak. Aging galangin dita ti video may tangal daw. Ketagyaman kami tin kay panagbuya. Ay, maglabos ka na bakit Apay ngay ngagugat ka manan. Nagsingpot ka laitay. Ala, punasam na tayong buling madanom. Tarasam! Ay, wana. Wan, Pepe. Nanang, kitaan niyo to'y inyaplod niya, uncle. Ha? Ni, video mo't ni nanang dayta. Woy, kundi ungat iti siya kinagaplod. Gayam imapal. Ay nagloko mo't dayta nga angkel mon. Kunana di na kayat nga ipubliko ti kabibiyang ni apong mo. Nang rona ita nga agkabawan, ngam inyaplod na butan. May salat ti kayat asawan ti panagunget na kadatayo, nanang. Imapal. Ti kayat na, isaw ti mangyaplod ka ni apong. Nimot apong tereng ti content ni Mang Pepe akabagis yun na nasita. Huwag nga rod kundi ungat ide. Ay na, diyak kumarabang nga istorya hindi kapsat ko. Nga mapunuanak mo't no daduma. Agungat nga min idi-impos ti anak ko ni apong na. Ngamita, isumatan ti mangyap-upload iti video ti iname. Ay, kasta ay hanana. Apay ngay amasapol nga agungat. Di duada ko man amang ni-upload, mabalin mo't. Diyak amuman iti day ti akapsat ko. Saan mo't ket di a big deal day takada kami, masaukla ang balasan ko. Ay na, isunsalat ko kuenan. Di mang ibid-video kiniinang yo. Amin nga aramidan ni inang yo. Ibidyo na, sana i-upload. Kat baybay ano kasta ti kayat na nga aramidan. Basta di na kumabaybayan di inami. Isungay nalami idi, tamabaybayan namat. Saan mat siguro ita, nana? Ta isong akanayon ti ayan ti atensyon na. Sapay la balasan ko. Tata Pepe, lima ba sakit yan timulay iti aparya? Naksatmatan. Di yung sama sipsibuganan. Yak masangaw ti mapanagsibog-sibog dita, ineng. Bisyak. Ay, sayang day jay Sapay adun dagiti babasita bunga na. May mayat ti trabaho kitan. Ay ginanakaw nga gamulo iti daga. May mayat ti pagsapula kitan ta dakdakkel ti kita. Ha? Andan sa bala trabaho yaw, tata? Wen, sinarekon ti lubong ti social media. Padasek man mo't vlog. Apay, nagsweldo kaya na ya. Saan pa'y mo't kinde nga magsweldo akto Maur-urnungan tayo sweldo aktaw. Ala, nagsayang madagi mulay yo, tata. No kaya yo, asikaswag, ta gudwa tayo ito'y timapit. Oray ko kwam amin na. Jak pagan, ano na jayan? Ha? Sigurado kayo Awan bin nabaw yan, tata. Uwan ko naklangarunan. Sibugam no magagat ka. Awan pakipiyaga ki jayan. Mga nakon, mabisin nakon. Madamdaman, jak pa'y nakalutaw. Agkansyon ka pa ay. Ay manjak, manganti kayat ko. Makaraman ka kanyak no di kagtong palitikayat ka. Ala, agkanta ka, ta agvideo ka. Mga anak nga rodan Uy, basta agkanta ka pa ay. Sige, tanay, iyon kong video. May isa, dua, talo, go! Dong dong wan kanto, unay unay, indayonan kanto. Tata Pepe, imma dun ti followers yo gapo kini apong tireng. Gapo mo't lakanyak Gapo ti banog ka nga agad edit ka nagbid-video iti upload ka. Winangam dakala katulungan yun ni apong tireng anang paado ti views kan followers yo.
Bareng agbyag pa itinapaot tapno adda ka na yun ti i-content ka ineng. Pepe! Umay nakpakanan na. Mabisi na ka. Diyak pa'y nangnangan. Makatawanan. Sige. Dahil nakpakanunan ni nanang ka ineng. Agawid ka mo tayo. Agawid ako ni Jebalay ti anak ko. Kaniuyo nga apo ko. Kailew ko idan. Ay saan? Di ka mapanijay nanang. Mapanak, tamabisinak. Di nakmat pakpakanan. Day dalagan kansyon ti araramidok dito yan. Makabanog mati paparamid mo. Di nakmangarod pakanan. Nakapilpili ka mo titimakan. Di mo mo't kaya tikilaban. Kat jak nga rin masagot yung lutaw. Kilaban ang nakatangtangkan. Awang nga rin ni pagwapangal-ngal ko. Ang damit gugot mo, pangal-ngal mo. Nakaarti ka mo tabak-baketan. Basta gawid ako. Di ka pumanaw ko ng Ibatan na. Di ka makarwar dito sa Ligyaw. Agyan kayo lang dito. Ibatik to yung cellphone dito sa ngwanam na nga. Agkanta ka wa, ag-live ta. Ag-live nga? Live makita na kay ti ano at tao. Buyan na ka. Agkanta ka wa, inakitaan di lut-lut-lut apulutan minumadamdama. Sige. Ay, siyak ngay. Pulutan ko ngay mat. Natangken na jay. Di mo mangal-ngal. Ala, rugya mong tagkanta. Ta iyon konti live to FB. Sige, kansyaon. Dadarap-dapak Dagnanayon Nagitilailum kanya Dita, panawan kayo dito yan. Ragta Kando Nay, ayan nga ta dagiti mang buy-buya kanyak kuna nga aduda Amawamay makita ka tao dito cellphone na. Hello? Ada kayaw? Diya ko nagkansunwan ta mabanbanog akon. Tapno amuyaw. Kanayon nakapilitan nga kansun ni Pepe. No diya kagtong paliti kaya na tanak. Layatan na ka? Di nakpay pakpakanan. Kani popopok nak dito silid ko. Kuna nangagkabawak ngam samat. Amok matibag-bagak. Adalang nagitay malipatak no dadroma. Agin sising pa day no ada kamera. Ngam no awan. Naguyong kaniyak. Promise. Nanang, nalpas ka na nagkanta. Ay, aday tan. Ay, pagamanan, engkanto malibay. Ay, aday ta. Kalkal Pasko, Pepe. Di kan samot nagkanta nanang. Insardeng mong samad. Malang raw, nagbabay ka. Bye-bye. Nagkanta ka wano saan? Apay jak nang nagtikanta medyo kusina. Kat nagpigsamad ti kansyon mo no ka. Nabanog nga ron, Mark. Ay, di ka mangmangan. Daita ti dusam. Apay ayawid yun ni nanang. Kat mayat mo tibiyag na ditaw. Manang sita. Asikasok mo ta na imbag. Nabuya mi ti live ni Nanang Pepe. Nagado timbagbaga na ijay kontrakan ka. Ha? Kaanaw? Apay na jay. Jak binuyang agpaysuray yan. Nanyat imbagbaga na iday. Nabarte ka kami ni din. Wan takanayon mo ti panaginumyo dito balay ni Nanang. Di mo pa'y pakanunan ti inata. No dagiti kay no ma'am, mailutwam iti pulutan da. Ngam ni Nanang saan? Ha? Amoy amat ngagkabaw ni nanang. Agkabaw, ngam saan nga iti amin agundaway kat di naamot ibagbaga na. Limpyo ni Nanang. At dalatay tiyempo ang makabawan na ti pangikan na kadagiti gamit na. Ha? Iso nga agpin na sensyatan, Pepe. Ngam alaan min ni Nanang ijay balay. Nanang,
Nyangkel, intaray da iti ospital. Ha? Apay ka no? Naatake ka no, iti pagin inuman da. Anya, kat kumusta ngay ngataan? Diyak ka muna nang. Mapanak iti ospital, itamat lang. Umayak to mo anak ko. Wala. Maring gata na ko nga kote kan ang sao. Wan nga rood ka bagis. Una yun ti kasta nagbambanagam. Ala, tangay awan ka duam ijay balay ni nanang. Ijay tubalayon ti pagnaudam. Tada kami ti mga sikasukan ka. Kababain. Mabain ka na kayo. Nagalas ti aramid ko iti kalabas. Mabainak. Pagbainam ko makat awan mo't ti sabali nga agtitinulong nusan at tayo. Pagkawanan na kuma. Mababainak ka na kayo, manang. Ala, sanan aday ta ti panunutam. Agpaimbag kakit di. Hello gagaya, maawis kayo ngagdangag ka nagbuya iti sabali manan nga episode diti drama ama ng biyanang diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ket manipud man kani Kabsat Mia sa napud no nagantintay drama. Ngam sakbay na, hello pay kada Stella Menorita San Manuel Pangasinan, Junjun Fernandez, dita Binalunan, ken ni Covida Bulyahon, dita Palitod Paraceles, Mountain Province. Kasi manti ko na ni Kabsat Mia. Di raman ang biyanang, bak na nga lalaki ti ururayak ng daton kanya. Ngam pada ka nakurapay ti dintag, kat iso nga rod tinakinayata. Ngam kit di 50-50 ti panagayat ko kankwana ta sa anak paya sigurado, tawarada nobyok agururayak latay ti sabali nga garam kanyak, barang makasara kaktoy ti bak ng alalaki. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Nanang, tatang, yam amok tinubyok ni Soto. Soto, isuda dagiti dadakkel ko. Naimbag nga orasyon, nana, tata. Kastamat kan ka baro. Nasaya at mo't na nakapasyar ka dito'y nanumualugar kan balay may. Una na, nakakayat kayo matamam-amo ka ni tata. Kagaano nga ito'y nobya, Mia. Tagabangir a barangay, tatang. Anyat trabaho na nga eh. Driver, tatang. Ay, adalugan mau. Eh, awan tata. Makiman-manihwak lang ito pampasada a jeep. Ay, makiman-manihaw. Saan mo nga ron ang mabukunan tikita mga agpaspasada? Adabos mau akabingay mau. Uwan tata. Mala, mabit lang niya. Tay nakmangisaga na iti merienda, baro. Anya, madjinubyong ngay. Makiman-maniho laan. Ay, huwag nga rod, tatang. Ngam kadagiti talo ang nagaram kanyak. Ni mo lang amin suto ti adda trabaho na. Tadagay jay duwang agpada kay istambay. Istambay da lang arodan na bisyo da pay. Ang mga nagrigat kantula, ang itisidong na jaso, tao anak kao. Sa bagay, jak pay matkit ni makiasawa kan kwa na, tatang. Uwan, tanay. Narigat ti mailawlaw an anak kao. Laglagi pa, awan trabaho. Saan ka amak nang? Sa ka pala makiasawa iti pobray. Ay na, nakakaasikan tula ang anak kao. Uwan, tatang, amok day ta. Jak mat kaya tagrigat itag nanayon, Sakit inaklon mo na di alalakay. Kat saan ba tabak nang? Nasingput-mut nga min, tatang. Kan madlaw ang nagagat. Oray man kagat na amin agagay. No, padamot na marigrigat kan makipurpur di yalaan. Awan serbina Ado mat tinagagat di lugar tayaw. Hanggang isulat tamat ti panagbiag na. Kasla kanyak. Nagagatak mat ti kunak. Inal daw at trabaho. Hanggang santay matlat ta abimak nang. Iso ano kayat mau ti santong agrigat. Pilyam ti pakiasawaam. Di kagdardara sudos ang makiasawa iti pada marigrigat. Taawan na pinta sa masakbayam dita. O niya, sumurot ka kanya ka mapanagbiyahe, Mia? Kauwan, Soto.
Awan matlat aramidok dito'y balay. Alang aron, agrobot ka, tay kuyog ka. Sikat ti para sukli ti pasahero. Ay, kawan na. Day talagayam. Mabitla nga ro tagpalasak soto. Nay, ada matlitsong manaw. Nangalaam di tabakad. Insang putmut ni Mia. Ginatang kano jay nubyo na. Simurot ngamin kankwa na nagpasada. Ay, inggatang nangarudan at ay boundary na nagpasada. Awan ninyawid nan At damot siguro. Pakitang gilas mat na di alalaki. Ura awan samot ti paggatang na kati karkarigatan na. Kayat na ti agpa-impress. Apay aya akas lakagurguram jay nubyo ti anak ta. Ay, jak kursunada na jay. Oray kumaan ulugan na jay paspasada na kamabalbalin pa. Ang makipaspasada mo't laang. Nung nakapsot ti biyahe, di awan kita na. Sana bali basta nagagag kan nasingput. Ay, oray sana nasingpot nitan, basta ano ti kwartana. Tinapatay, adaw ti kwartana, nga orag siksik kawil tulaan. Dito iti balay Mimi. Ala, sumrakan. Ha? Day ito ti balayo soto? Uy, alakit din, sumrakan. Pasensya ka na, basit lang to'y balay may. Asino ti kadwam dito'y ngay? Nagitidadakkel ko, kan ti kabsat ko, kan ti pamilya na. Ni, imbag man tao man ay kayo dito'y soto. Yan anay min ti bagbagimi dito eh. Awan nga min balay ti kabsat ko. Isa makipagnanaad da dito'y balay. Ay, kasta aya. Narigat ti panagbiag Mimi. Pasensya kan, ta saan kami abak nang. Ay, awan problema. Ay, kwa, uray, agawid ak mo ilang dagos gayam, tad gayam maramidak iti balay soto. Ne, kunak man namang rabi ka pa dito eh. Saanan, inton maminsan laangan. Itulod na kung tagawid ako. No kasano ti kinapobre tayo. Napopobre mamagaya man da soto nanang. Ha, apay anak ko nam ti kasta anak ko. Wala, tabas-basit mo di balay dangam ti balay tayo. Kat ti division ti kwarto da ka, kurtina laang. Kan nagbasit lang arudan di balay da, nagaduda pa nga agigyan. Ha, Ay, imbis amang rabi ako may di balay da, saanan ta naglipit mo di kusina da. Saan nakakomportable? katanya nga rood, talaga kasta. Aw-awatim latan tauray mo da tayo. Nakurapay tayo laang anak ko. Ay, wan matkit di Ngam, tasla nagrigat ti maikamang itipada marigrigat nanang. Ha, tapay mo. Nasing laki di. No awan bisyo na, kan na parabor, kan nasaya at ti pamilyada, awan problema iti dayta. Nasaya at matkit ti pamilya na kanyak nanang. Madlaw nasingput dangam. Oray nasingput da no tong palbiag tumot ti panagrigrigat ko, awan serbina. Kat agtinulong kayo nga agtrabaho no bilang da kayon to ti agkagasat anak ko. Makitan to no kasano. Ay ayatam tinobyo mo no saan. Ayatak makidi angam. Jengarod istado ti panagbiag da tagbalbalin alapad nanang. Medyo alanganan no daduma. Mas agari ti panunot ko ngam ti pusok no maminsan. Anya, Napananmanan jay anak mo, bakit? dinagasmat manan jay nobyo na, inkuyog namanan ang nagpasada. Inturkuan na sikugan. Katagkasarda ko mga minan madlaw mo't anasingpot jay nobyo na. Anyat amaw no agin sisimpot laan. Kung na ngamin na 50-50 iti panagayat na iti dahi alalakay. Hanggang sumursurot matlatang amin kankwana. Jak korsonada na dya para kankwana. No siya, kayat ko tanadayaw abaro. Basta makita na agmanaw, kan nakaisam lata. Naglakatag pamarang. Siyempre, agin sisingpot paimot ita, tadamdamo na pailaan. Hanggang no agasawa ng taon, awanan.
Rumarta on tipod no aburik na. Kunang tikas ta at madlaw adi mo kayat day di alalaki apara iti anak ta. Pasig ang negatibo ti maibaga may papankan kwa na. Anyat aramidin ta dito'y Soto. Pasukatak tipilid to'y lugan niya. Oh, pare Soto, kumusta? Ayos lang na pare. Agsukatak man itipilid. O wala. Adamat na pintas adayaga katuam. Ay, uwan pare. Ni Mia, nobyak. Ay, nakatsamba ka pare. Nakajakpat ka. Uwan na pare. Hindi ka pala pagtugawan tinobya mi jay pare. Adda tugawin dya unag. Agyaman pare. Wala, Mia. Umay ka ta, agtugaw ka ijay. Pangur-urayan tayo ti pasukata kapilid. Kan inakpid kumatang iti danom di tabangir ng store. Naggasat mo ni Soto. Takaskin ka tinagbali na nobya na, ading. Aywan, siya kayam ni Manuel. Tiyakin ko kwa iti na iti pagtagilakwan iti pilid. Isyakmat ni Mia, sir. Ano kasta? Kukuam da ito pagtagilakman? Saan ka la trabahador dito'y? Kukwak na ito'y. Saan naman lawasak ti bus na dito'y, ta simpli aklang amin ngagkawkawas. Saan naman lawan niya, ta saan ak ngamin na palangguan. Wen nga rod. Ti amok ka trabahador ka dito'y. Ngamsi ka magayam takin kukwa. Aywan, mabali na maalat ti cellphone number mo. Ah? Di ka madanagan. Ta kayat ko lati makipagayam ken ka. Tanuan na kayat ko adamagan ka ni Pare Soto. Ket jak makontak. Sikat ti kontakek, ading. Sige Awan problema, sir. Di nakawagan iti sir. Ta sanak ngagpapabigbig, ading. Mang Manuel, kung namlatan kanyak. Di mo kumanibagbaga ka ni Pare Soto. Ngaintan mo tinumber mo kanyak, wan? Tamangan no sa bali ti panunutin na. Wana, Mang Manuel. Day talatan cellphone mo ti sangsang wamiya. Di ka pa'y makadalos dito'y balayan, gapo iti kasi cellphone mo. Nagrugit manan to'y balayan. Di kay ka di madanagan, tano bumaknangak, kaya lang kay iti katulong nyo dito'y balay. Tapno saan yun na problema ang tinarugita balay? Idi suman pa'y ngamin ta cellphone mo, Mia. Tagdalos ka man mat. Di ka pa'y makaluton. Sige, tagdigos akon, adda papanak nanang. Ne, papanamanan. Adda sara ka katao. Sa dino tinapanan ni Mia, nana? Nay, kunak man no si katikadwana, wano kasin narak na. Ha? Saan, nana? Diyak nga rin makontak ti cellphone na. Isang imaya ko ni ti balayo. Anya, ay awagam laangan baraw. Tanay, awan lod ko apangawag ko kankwana. Naka-off ti cellphone na, nana. Diyak makontak. Agyaman na, tadinak pinaay ti awis ko kan kamiya. Diyak ngamin kayat agumura ka kanyak, Manuel. Agyaman nak, dinak pinarigat. Inaklon na kadagos. Sorry no inarem ka nga oray amok ang nobya na ka ni Soto. Okay lang, taalanganan nakmula kankwana, Manuel. 50-50 lang ti panagayat ko kankwana. Ha? Talaga? Wen. Ay, pudno nga damot panagayat ko kankwana ngam sikat ti kayat ko apaki asawaan, Manuel. Oh, naggasatak mo tan. Ngamin, siya kayam ti kayat mo apakiasawaan. Sige nga ron, ta ikasarkan iti kabita na panawan. Ngamne, kasaritam to pa yan na imbag ni Soto. Makisina ka ana imbag kenkwana. Ne, apay nga yasina matan ti ibagbagam Mia. Anyat nagbasulaken ka, apay yasina anak. Awan basol mo, Soto. Basta nagbaawan ti panagayat ko kan ka. Sorry talaga. Narigat mo't ano pilitag ti bagik amangayat kan ka. Ta sigurado asaan tanto mo't laan naragsak no kasta. Di na kumamat sinaan.
Ay ayatan ka, amom na ita. Di mo't addan plano tangag kalaysa. Apama na makaurnungak, ikasar ka adagusan. Lipatan mo day ta aplano, Soto. Basta kaya't kunti makisinakan ka. Kat pa nga asima, di na kong dagulitan. Tad-adda gumurakan ka. Kagurgurak ti madagdagulit. Mia, Tatang, nanang, iso ni Manuel, nobyo. ha? Nay, kasinsina yun ay di kalman ka ni Sutaw. Ada-adagos kasukat nan, anak ka. Kawan Di kay kadimandanagan, tadayo na saysaya at ni Manuel ngam ni Soto. Pudno medyo laklakay, ngam napimpintas mo ti panagbiag na. Anak ka. Isugayam takin kuko iti pagtagilakwan iti pilpilit iti sentro, nanang, tatang. Dakkel di pwesto na ijay. Uy, nana, tata. Saan ko ngay palpalastog na ita? Napakumbabak ngamin. Sa anak apalangguan. Kas makita yung simple lang di pa nagbadbadok. Mga manumot nga iti kita di negosyo, iti may sangal daw, sir. Ay, nawadwad ba na? Ang saan na masapol ngay bagak. Ta jak kayat yagpalpalangguad kunak manen. Anyamot day tadamdamagamot lakay. Nana, tata, kayat kon ngay kasar ni Mia. Apay, sigurado ka makiasawa kan kwa na anak ka. Wala, nanang. Ni Manuel, ti kayat ko apakikalaysaan. Awan amo ka nagpasulak iti anak yun, nana. Apay anarambit na tikastoy kanyak. Ala, pasensya kan, baro. Ngam masapol nga awatom tigasat mo. Tani, makikalay samot ten iti sa balay. Nadala ko makarbengak nga agdarom, aramidag. Ngam awan mo't ngamin, nana. Ala, panunutom laangan asaan ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa, Soto. Pagawidin laytan. Aklunan na tigasat na tadi dangarod kayatay. Ipilit na katibagi na iti anak tan. Ay, Nana, agawid ak nga rodan. Sana bali, tanapanak ni kakunti kinapudno. Naamwa akong tirason no apay asinin na anak. Gapo siguro tanabakbak ng Radya Manuel ngam siyak. Nakurapayak lang amin, nana. Nay, anya day tabilbila nga makwarta, Soto. Nagitay nabayagan nga inor-ornong ko, nanang. Bilangak man no umanay matla pagpuunak ng negosyo. Agnegosyo? Wala nanang. Ado ti mabalin na rugyan ang negosyo. Basta adakwarta ang maaramat. Ay, kawan Nasaya at dayta na panunot mo, anak ko. Ada magkayam urnong mo. Induldulin ko na gito tausaran mi kung maapagkasar ka ni Mia. Ngam kasjay mo't nang tinapasamak. Nala, aklo ng latan tigasat mo, anak ko. Di mo na ayayon tabagim. Tapno saan ka marigatan nga ag-move on. Kwarta mamot, Manuel. Adala ko magatangag. Anyat gatangam, taas ako timang gatang. Anyamot tan. Manipod nagasawa ta, di nakpainig ka na pulo siti kwarta. Sana balya, libre matikan kanam diti balay. Libre amin. Una nga matipid mo't timakan. Kan man manungag si data itinaimas. Talaga kasta, tanay. Adukan nga ron, tibibiyagak diti balay. Apay nga minapatidag iti kakabsat kan kakaanak ka magdada ditoy. Isuda mo't ti mas prioridad mo ngam siyak nga asawam. ano kibagbaga ta asawa, manong? No, adda reklamo na. Papanawo mo dito balay. Nala, di kayo nagapa. Ala, mapana ko nito ang tinegosyo, tanay, aldawan. Umayak mo't, Manuel. Diyak kaya tagbati dito'y balay. May stress aklaan dito'y. Hoy, Paris Soto! Kumusta? Long time no see, Huwag pare, tanay. Busy akiti kalabas sa tawtawan. Umayak man agpasok at itipilid tilugan ko. Lukan mo na ito
Wow! Nagpintas Agyamarak pare. Manuel, ikanak man iti pagkatang ko iti merian. Ni, Soto! Juan Mia, kumusta kayo ngay? Ay, kastoy saan nga okay? Ayos na ayos pare. Naragsak kami iti asawak. Ket ulitek tiyagkin daw iti pasensya gapo iti napasamak iti kalabas. Amo ka nasakit tinakam mo kada kami nangro na kanyak. Ha? Nalipata ko na dya pare. Nakamubunak mo ten. Saan nagpakita ka na kayo no nasakit pala tinakam ko. No kasta? Kanayon niyo ang makita ni Soto, nanang? Nanak ko. Napintasan ti biyag na. Ado kanumutan ti siyap na ijay sentro. Damag ko anang rugi iti basit la negosyo. Aging gaan na padakkel na. Kat mayatan ti biyag na. Anya? Imbag pa'y kaday dya a tao. Nay, apaya kasta ti saom. Ay, sana ka naragsakitidan na ni Manuel, nanang. Kunak nun na maay tibiyag ko ijay. Ngam saan matgayam. Anya? Kasano? Nagadumot ti bibiyagan na. Iso ang matipid ti makan. Kandinak pa'y pagigaman iti kwarta. Ay kat anusam ta isuka nga ron ti pinilim. Ti importante, saan nakaakab-kabila na nakaw. Ay, saan matkit ding, jay kinaimot na ti jak maanusan no daduma, nanang. Kuripot na talaga. Kunaklan no asino ta kinlugan iti agpasukat iti pilid, si kamagayam Soto. Juan Mia, awan nila kayo mo? At daytay nga madala na panan nabiit. Apay sa bali magmanan tulugan mon. Sino katakon di sigod? Ta nag-upgrade ak. Ay, imbag ka pa'y Soto. Agsusukat tilugan mo. Ngamda kami, awan pa'y lugan mi uray tay lalakaan lako ma. Ha? Ne, apay nga ikat bak ng samat ti asawam. Anya bak nang? Nagado ti bibiyagan na kakabsat kang kakaanakan na. Nagado nga agpay sulako mi apilpilit ditoy. Nga mawamulugam may. Ha? Sayang nga ron. Ay, agbabawi ka nakikalay sa ni Manuel Soto. Ha? Ne, agsinsinyasan tinang sukat iti pilid. Agbayad akon, tama pa na kon, Mia. Sige Kat, agyaman kami manan, Soto.